Tumoy may imigrasyon nag. Tumoy may imigrasyon. Ki bagay? Menigyan mo tapat lang na nag. Imigrasyon. Imigrasyon nag. Ay, batal la. Oui. Nani nag. Qui ça là? Na kiye tabat tumoy tuno chat monsieur. Ah, male baba. Chat. Oh. Mbat ko hindi kay chat na lakuha ko niya gatong chat mi sami. Mbay mo chat papa. Hey. Kakak balbu. Yo lagi me gumun mi wineg. Oh. O munu ye. Wineg. E veja ma manjo. Bom mu chat Como na manjo, lakuha. lagi mo siya, Lakuha bi ko niya mapasi mu. Munu wineg. Gagum jama chat. E veja ma manjo. Yo market si am wineg. Ah, bom. Bom, pasi tu tu. Vamos zo mun mi mo shop wo gala ko ko sa mo siya na mo siya neg. Ah, bom, damay manjo. Como foi ela, né? Imigrasyon ta dim tun ne mun ga kama ya nag ko ko ma tema je mun ga mo siya Ah, neg. bom, malim damay manjo, mo. Hindi ko alam na damay di ba sila.